patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Delightful morning, kanatong tanan kapuso. Welcome sa GMA Regional TV Live nga inyong makita matag Lunes hangtod sa Biyernes. Tungod kay buntag karon ayud kamo kalimot sa pagkaon sa inyong pamahaw ug padayon lang gyud sa pag-amping sa inyong panglawas. Good morning, kapusong Cecil. Blissful morning, kapusong Nico. And of course, good morning sa atong mga kapuso nga nakig-uban kada to ning kabuntagon nga bisan pa man sa kalisod sa kinabuhi karon, wa gayud ninyo si Piata ang pagtan-aw sa atong morning show program. Ug tungod kay padayon sila nga naka-tune in sa atong programa, doon na kami ikadalit kaninyo kapuso nga segment alang lang gyud kaninyo. Pinaagi niining segment among i-share kaninyo ang mga lamiang putahe nga swak kaayo sa inyong budget ug panglasa, and of course kaninyo kanang dali ra himuon next, di ba? Busa, tara na mga kapuso, magdungan tagtanaw ni ining usa ka special recipe sa sisig ni Kanti Teacher nga si Sir Mark Abelia nga taga Barangay Kalunasan ning Dakbayan sa Cebu. Maayong buntag mga kapuso, akong idalit kaninyo karong buntaga ang usa ka lamian nga pulutan kaniadto ug garon usa na kaputahe nga atong gikahinaban ngayon. Kini ang akong gitawag nga special sisig. Tara atong tilawan. Aron sa pagbuhat niini, kini ang atong mga ingredients. Una, ang mga lamas ug di gyud mawagtang atong mga silispada aron sa paghatag og hang sa atong sisig. Ang atong paminta, padungag sa hang, ang garlic ug ang white onion. Ug ang atong star sa atong sisig, ang baboy. Of course, dili gyud mawala ang pampalasa pag-ayo ang maong itlog. Ug di gyud mawagtang ang atong mayonnaise ug ang mantika, of course. Og karon sa samang pagbuhat, tanawa kini. Pulutan, pwede sa pong pangsunan yun. Maudyod, labi na ka ng pilit-pilit na rice. Mm-hmm. So, diba? With matching soft drinks. Ay, you know, hinaut makatilaw taana, no? Oo, share naman dyan because we liked and subscribe. Sa mga puso na ito niya nga gusto nga mo share, sa ilang kaugalingon nga recipe, i-post lang sa iyong FB account ang proseso sa pagpreparar ni ini. Gamit ang hashtag GMA Regional TV Live o hashtag Lami Siya Express sa kahigayunan nga ma-feature mo sa telebisyon. O karon, let's start our morning mga kapuso kay karong buntaga atong mahinabi si kapuso actress Pauline Mendoza nga bida sa Babawiin Ko Ang Lahat ug sayranta ang iyahang preparasyon ug kung giunsa pud niyang pag-priority sa iyahang oras karon sa iyahang mga showbiz commitments ug sa iyahang pagtungha. Ug ato sa mahinabi karong taud-taud ang choreographer sa mikampyon nga dance group sa Bangkero Festival 2021 ug atong sayran unsa kaha ang sekreto sa ilang kadaugan. Sa katong nawagtangan o paglaom ng mga eskwela, ni-inspiring a story sa usa ka estudyante nga nakadaog sa Bugsay Painting Competition sa Bangkero Festival. Ang iyang nadag-an nga papremyo iyang nagamit pambayad sa iyang tuition fee. Karon ato nang sugdan ang Biz Talk ni partner Cecil, kauban si kapuso actress Pauline Mendoza. Ngayon, mubida siya sa afternoon teleserye Ang Babawiin Ko Ang Lahat. Sayranta ang iyang pagpangandam alang niini ug ang mga hagit usab niya. With us this morning, kapuso actress Pauline Mendoza.
Maayong buntag po, Lynn. We're so happy to have you here sa GMA Regional TV Live. Hello, maayong buntag sa inyong lahat. How have you been, Pauline? How was the first 2 months of your year, ngayong 2021? I'm doing good. This past few days, medyo naging busy lang din kasi sinasabayan ng school works din yung taping. Mm-mm. So I'm doing online classes now. So yeah. It's been a very busy year for you, ha? Ngayong umpisa pa lang ng 2021. Kaya naman, congratulations sa first teleserye lead role mo. Thank you. How do you feel about this milestone sa acting career mo? I'm really grateful for GMA talaga, for GMA Artist Center, to my manager, even my handler, and to everyone who believed in me talaga and you know, who has given me this kind of opportunity. And, you know, I'm really, really thankful. And I'm just grateful talaga kasi sinusuportahan talaga ako ng GMA. Hindi nila pinapabayaan yung career ko. And, you know, they're helping me to reach my dreams. So I'm really, really grateful for that. And given that this is the biggest break, no, given to you, how did you prepare yourself, Purin, para magampanan mo ng mahusay itong character mo dito sa Babawiin Ko Ang Lahat? Well, I never stopped educating myself in acting. You know, talagang patuloy pa rin talaga ako dumaan ng workshop. I wanted to educate myself when it comes to my craft. So talagang for the past 4 years of me being here in the industry, talagang hindi ako nag-stop ng acting workshop. And you know, sa set naman, whenever I'm on the set, I make sure that I'm focused. Talagang I listen to my director, to direct Jules, to direct Pam. I also listen to my co-actors. Sila yan, sila Miss Nina, sila Kuya John Estrada. I listen to everybody. Pero Pauline, without giving everything away, saan ba iikot ang storya ng Babawiin Ko Ang Lahat? Ang storya ng Babawiin Ko Ang Lahat, it's about a family. Me, ako si Ayer Salvador. Maraming kaming pagdadaanan kasi magkakaroon ng maraming twists na meron palang isang pamilya pa yung dad ko, which is played by Kuya John Estrada. And then kami, yung isa pa niyang pamilya. So doon iikot yung kwento kung paano, kung sino ba talaga yung pamilya, kung sino ba talaga may karapatan doon sa dad ko, kung sino bang may karapatan sa, let's say, I'm not saying it yaman, but everything that my family has. Ikaw ba, Pauline, masasabi mo that you have similarities with your character dito bilang si Iris Salvador? Yes, we have similarities ni Iris Salvador kasi si Iris Salvador mapagmahal siyang anak. Very caring, very, very loving siyang anak sa pamilya niya, sa kaibigan niya, sa lahat ng tao. Pero ngayon, this time, pag-usapan natin kasi during the last part of 2020, nakapag-lock-in taping kayo, di ba? Was it hard to tape under the new normal, Pauline? But at the same time, ano din yung mga memorable experiences mo about it? For me, to be honest, it's really hard na yung ngayong may pandemic, yung bagong rules ng lock-in taping, itong lock-in taping. Kasi nung first day namin, talagang lahat kami, nahirapan kami mag-adjust. Kasi kailangan lagi kang naka-mask, lagi kang naka-face shield, and then, you know, marami kaming iniisip dyan sa lock-in taping kasi wala kaming mga assistant. So, unlike the regular, nung wala pang pandemic, meron kaming mga assistant to help us, to guide us sa mga gamit. So, this lock-in taping, talagang wala, kami-kami lang, kanya-kanya. But I'm happy to share that, you know, we get to bond with each other talaga. Kasi sa location namin, walang signal. So we are forced to bond with each other. So we, nakilala namin yung isa't isa.
And this time, we're all eager talaga to watch you shine. Dito sa babawiin ko ang lahat, Pauline. So please invite everyone na abangan ito sa Afternoon Prime. Hello mga kapuso, sana po panoorin at suportahan nyo ang babawiin ko ang lahat. Malapit na po yan sa GMA Afternoon Prime. God bless po. And God bless you din, Pauline. Thank you so much for spending your morning with us. Thank you. Saad ni Pauline Mendoza, mga kapuso, nga makahatag og maayong acting performance sa makapaikag nga istorya sa babawiin ko ang lahat. Busa, tutok lang mo mga kapuso, kay mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik na mga kapuso sa GMA Regional TV Live, talento, panaad og pagtuo ang gipasundayag sa mga mulupyo sa isla sa Ulango sa baguhay lang nila gipahigayon nga Bangkero Festival halad sab sa ilang kapiestahan dito sa Balaang Bata. Atong kumustahon makapuso ang nagpasiugda sa usa sa mga mikampyon sa mga kompetisyon nga gipahigayon baguhay lang makauban ta makapuso magtutudlo ni siya og choreographer sa ilang grupo si Sir Eliazar Sagarino Jr. Good morning, sir! Good morning, mga kapuso! Good morning, kayong tanan. Mabuhay, Pit Senior. Daghang salamat, sir, sa pag-uban ka na mo, Pit Senior Usab. Can you tell us more about your experience kini inyong pag-apil sa Bangkero Festival karong tuiga? Kay murag lahi kaayo ning kategorya, ang estilo sa kompetisyon karong tuiga gumikan sa pandemya. Okay, ang kining sinulog sa Ulango, naitabo ko ni for about 7 years. I guess it was started 2015 until now. But this is the very first year or the very first time na gibuhat ang Bangkero Festival sa sinulog sa Ulango Celebration madto na sa bangka. Tungod sa pandemya, ipahigayon ang Bangkero Festival adto na sa dagat para tungod sa health protocol nga social distancing, most especially nga kani nga event, first and sad pod nga no audience. Sinulog sa Ulango actually performed by 30 to 50 dancers nga gisayaw ni siya or amuhan ni siya ang gi-perform kilid sa St. Augustine Parish ground. Nga karon kay tungod sa panghitabo sunod sa pandemya, amo na kini siya gi-perform sa usa ka sa pump boat na or sa motor bangka. Ang mahitabo kay ang motor bangka mao'y moduol dito sa gisakyan sad nga bangka sa mga judges. Mm-hmm. And then after nag-perform mo atras ra pud ang bangka nga gisakyan sa contingent number 1, then exit ang contingent number 1, sud na pud ang contingent number 2. Kini imong grupo nga gi-mugna og gi-organisar Sir Eliazar James Shop Dance Ensemble. So may nakapa stand out ini sa uban nga mga contingents. Ang grupo nga gitawag og James Shop Dance Ensemble, mao ni sila actually ang mga alumni dancers sa Nimshan Dance Theater. Ang kanin Nimshan Dance Theater, mao ni ako ang resident dance troupe sa akong eskwelahan nga gitudluan karon. Ginamagoy po yung mga dancers nga ganahan kapod sila musayaw, di lang sila mustop tungod kay ni-graduate na sila sa kanang sa pagka high school. So padayon gihapon nila pagsayaw. So ako padayon sa pagkog suporta sa ilang talento, mao na akong namugna ang James Shop Dance Ensemble. Ang inyo nadawat kuno nga premyo sir 20,000 pesos, gyud sa man ninyo ni pag gamit ang cash prize ninyo. Ang plano namo, amo nang gimitingan nga we are going to keep the money halfway ana para sa pag-produce og amang costumes para sa umaabot na sad nga sinulog puhon. Mhm. Pagahuban, amo lang pong i-party og among bahin-bahinon tagaan pala po sila og ginagmay pud taon. Kini inyo pagsalmot sir sa sinulog sa Ulango sir, dili lang ni of course pag-apil sa competition, pamaagi man sad ni pagpakita sa inyong debosyon sa Balaang Bata. Ikaw personally, Sir Eliazar, unsa man dunay pangaliya o pasalamat kang Santo Niño nga imong gihalad sa pag-perform sa inyong grupo? Walay paglubad, walay pagduwa-duha. Among gipangayo o among gihalad ang amo ang every performance namo
kanto sa Senyor kay tungod niya dili sa amo ang maayong panglawas kundi sa among pangalan lang sa Jud pud sa grupo mooy tungod sa celebration tungod sa Senyor Santo Niño mi nagkaroon kami ng pangalan ba murag ni tatak na Jud dili lang diri sa Olanco Island kundi sa mainland na pula po and the rest nga ni abot ani kaning ato ang programa. Sir, coming from you, sa kamapi teacher, unsa may pamaagi sa itong makabatanunan nga nagtanaw niya, interesado sa pagsaya, unsa man nila pag-improve, pagpalambo sa ilang talento? Para sa kaninyo, mga estudyante, adunay kanang talento sa pagsayaw, ayaw ka mo kapagwadwa o show off o share sa inyong talent. Pwede ra mo, as of now, kay medyo lisod pa man kaayo nga magsayaw-sayaw ta, pundo-pundo kay tungod sa mga health protocol. You can do TikTok, practice dancing there sa inyong balay, and ayaw mo kabla ka, just pray nga kitang tanan, mag-pray lang dito nga may balik siya sa normal para mabalik na po taong sayo together. Tinood yun na, sir. And with that, we'd like to thank you. Tingnan kayong salamat sa pag-uban. Kanamo karong buntaga, sir, pagpaambit sa inyong kasinatian sa Bangkero Festival, si Sir Eliazar Sagarino Jr. Salamat, sir! Balik po yung mga kapuso, tutok lang! Kini ang GMA Regional TV Live! Balik na mga kapuso sa GMA Regional TV Live, gikan sa pag-feature na ito kaganihan sa Bangkero Festival sa Olanggo at sa pilailahon kining laing talented nga residente sa maong isla. Minaog sabi siya sa usa sa mga kompetisyon sa maong kapiestahan ni Senyor Santo Niño sa maong lugar. Makauban na ito mga kapuso, mi kampiyon sa Bugsay Painting Contest si Cyril Suwaton. Good morning, sir! Good morning, sir. Daghan kay salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga. Sa may inspirasyon ini imong pag-paint sa Bugsay ug sa Tukon kay ikaw ra bay napili nga mananaog sa inyong festival. So, kinaunhan sa ako ang inspiration ani sa ako ang painting ani daog is akong family. Which is ni provide nako sa bisag kalisod sa among kuan, panginabuhi ni provide gyud sila sa ako ang pag-eskwela then kuan mga need bisan paginagmay at least kanang nakatabang sila nako kuan dako na kanang butang nako padayon bangkero mao ni among ang imong tema Cyril sa imong mga obra sa Bugsay Painting Competition ngano man nga kini man imong nahunahunaan kay kuan sa tinuod lang kay mao gunay nahunahunaan no kay sa amo ang pangita ba naka fit siya sa among pangita diri sa isla which is common is ang bank kanang pamanggal panginabuhi pangingisda dayon tumao to nako nauna ko nga mao jud ay angay paint gid nga mga bangkero mangid ang common sa isla so na inspire na ako ang tema dayon tagi tangan po nako og kaning mahulagway nga maayo sa pag mga bangka which is ang kato ang akong painting. Mao gani komong gipangandoy gipangampo diri sa moa ang giatngan nga si Senyor Santo Niño dag mao na sig ampo na mga mobalik unta ang turismo kay ano daghan kay mga tao nga kanang nagalisod sad kay komon sa dili komon ang panginabuhi sa diri is ang isda but daghan kay nang inabuhi sa panguan panurista nga which is daghan kay naapektuhan mga pag-istorya sa akong nga lumulupyo diri sa Olanggo. Unsa naman ka nga year karon sa imong pag-eskwela sa Cyril, unsay kurso imong gitake? Third year na ko, sir, then education ang gikuha. Uh-huh. Pero gawas sa pag-eskwela, mutabang sa jud ka, of course, sa imong labi na sa imong amahan sa panginabuhian sa pagpanagat. Yes, sir, mo kuyog-kuyog ko na yung panagat karon, then mo add to migliti para lang manguan og isda, ibaligya na mo dito sa Lapu-Lapu, amo isuroy, dayon to. Abang po ni mama po siya po, musuroy at siya. Ang sa may gipangandoy ni mo para sa imong kaugalingon o sa imong pamilya? Mahimong professional education. Tungod sa imong talento, nakadaog ka sa kompetisyon karong baguhay lang sa inyong kapiestahan diha sa Bangkero Festival. Kung sa plano ni mo sa imong premyo nga nadaog, katabang ni og dako sa inyong pamilya?
kayo sir, nakatabang jud kay sa tagaan po na akong pamilya niya. Ning nisabot ra ko mama nga ibayad na sa eskwela kay dako-dako na bubaya ang tuition fee. So gawas sa pagpangisda, pagtumod sab sa mga isda sa inyong baligya, mudawat sa jud ka og magpa-commission nimo og mga paintings. Oo sir, mao nay sideline jud nako ang painting kay kanang kung dili mi lisod man kayong dagat po usahay magbagyo nya dili mi kaadto liti. So mangita yo di sa usa ka adlaw di og ganahan nga di og kwarta na mulihok jud mo warawara ko sa mga barangay na mo. Mo request ko nga nang manay mga pambot dihang mapintalan, magipering, sipra. Coming from you, kung doon na kay buot ipaabot nga mensahe sa atong mga nagtanaw karon, labi na ning imong pagpakita gyud sa imong kakugi o paningkamot. Unsa may gusto nimo nga message sa atong mga Kapuso viewers sa Buntaga? So akong mga mensahe lang sa mga viewers na to karon is kung unsa may gihatag sa Ginoo nato nga talento, dapat ipakita nyo na sa daghang mga tao kay ayaw na to, dili na to itago na kay basi mao nay dako kayong gift sa Ginoo nga gihatag nato nga which is ikalambo sa tong kinabuhi, dili lang sa tong kaugalingon makatabang ta kundi sa tong pamilya. Congratulations kanimo say sa imong achievement diha sa inyong lugar ug all the best nimo sa imong mga future endeavors. Daghang kay salamat sa pag-uban kanamo karong butaga gikan sa isla sa Olanggo, mga Kapuso, si Cyril Suwaton. Salamat! Thank you, sir. May sapayan. Sa BizTalk, si Kapuso Pauline Mendoza ang atong nakauban na mapasalamaton sa iyang bagong break sa telebisyon. Pinaagi sa babawiin ko ang lahat. Nakauban sa dato karong buntaga, mga Kapuso, mga garbo sa isla sa Olanggo nga migamit sa ilang talento, dili lang pagpakita niini sa ilang abilidad apan pagdaig sab sa kahitasan pinagi sa Senyor Santo Niño si Eliazar Sagarino, choreographer sa midaog nga grupo sa ilang pagsayaw halad sa balaang bata. Ingon man si Cyril Suwaton ayang talento sa pagpaint gamit sab niya ang mga bugsay pagpadayag sa iyang mensahe og pag-ampo ngadto sa kahitasan. Pabilib sil nga ilang talento gigamit sab sil sa of course pagpasalamat sa mga grasya ilang nadawat gani alang jud og tungod kang Santo Niño ang tanan kini ilang mga God-given talent. Oo, bisan sa mga kalistanan, mga challenges, padayon jud gapon kuno nga magpursigir. Sakto jud na busa mga Kapuso, gusto namong ibilid kini words of inspiration alang kaninyo. Life without a defined purpose is similar to a boat without a crew in the middle of the ocean. Gikan sa usa ka American physician nga si Debasish Merida. Sa mga gusto nga mulantaw pagbalik nimong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Pwede sa Kapuso sa mong official YouTube channel si GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghan kayong salamat sa laing adlaw sa atong pagpanag-uban. Thank you mga Kapuso for making us a part of your morning routine. Busa ug mga adlawa, magkuyog na usab ta sa laing episode si GMA Regional TV Live. And in all things, God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe, Kapuso.